Pipila ka mga government o pribadong edipisyo ang naguba. Samtang pipila ka mga kadalanan ng liki ug mga bato ug yuta midahili human tay-uga og 5.8 magnitude nga linog ang San Francisco, Southern Leyte pasado alas 7 ganihang buntag. Ang detalye sa report ni Femari Dumabo. Nakuha sa mga gimontar nga CCTV sa usa ka panimalay sa lungsod sa San Francisco ang pagtay-og alas 7:39 ganihang buntag nga nilanat og pipila ka segundos. Hinungdan nahunong ang klase sa nagkadiyang level sa maong lungsod ug silingang syudad sama sa maasin Southern Leyte. Gipagawas dayon sa mga magtutudlo ang ilang mga tinun-an o gipapundo sa open field. Tungod sa linog, suspendido ang klase sa tanang level sa mga eskwelahan sa Southern Leyte, sama na lang sa lungsod sa San Francisco o sa Maasin City. Matod sa OCD-8 nga pipila sa parte sa Legislative Building sa San Francisco, ang naguba og nabantayan usab ang dagkong mga liki niini. Nangahulog usab ang mga semento gikan sa pader sa gym sa usa ka barangay sa maong lungsod. Mayong pagkaguba sa sementadong sahog sa pipila ka panimay. Nagusbat usab ang pipila ka balay. Nahugno usab ang bongbong sa pipila ka mga balay sa lungsod sa Marayag, Southern Leyte tungod sa nasinating kusog nga pagtay-og. Nagpasad usab kini mga simentadong parte sa bongbong sa ubang kabalayan sa Libagon, Southern Leyte. Sa silingang lungsod sa St. Bernard, nakuha og video ni Maria Dolores Sumandos ang pagdahili sa yuta diha sa bukid sa Ginsawgon. Samtang pipila ka mga danog tulay usab ang nangliki sama na lang dinhi sa barangay Himay-angan sa Liluan, Southern Leyte. Nagpasad na usab kining dagkong mga bato sa kadalanan sa barangay Tabugon, Liluan, Southern Leyte. Human mapektuki ang dapit sa pagtay-og sa 5.8 magnitude nga linog. Hinundayan naman po meron pong reported damages sa residential building dun sa isang barangay po nila, barangay Lungsodaan. And sa Padre Burgos po may mga minor damages din po sa mga elementary schools po nila at mayroon din po sa residential houses. Yung iba naman pong nasa intensity 5, ma'am, na mga lugar ay ongoing assessment pa po sila. Yung mga major din po natin na nakita and i-report din po sa atin ay dun sa may Liluan, Southern Leyte, kung saan po yung roads po ng Barangay Amaga, Barangay Himay-angan, and other roads within the municipalities are currently not possible due to fallen debris po and severe cracks. Natala sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS, alas 7:39 sa buntag ang 5.8 magnitude nga linog sa kadagatan, mga 6 kilometros gikan sa lungsod sa San Francisco, Southern Leyte. Aduna kini 14 kilometros nga giladmon og tectonic ang gigikanan niini. Natala ang intensity 6 sa San Francisco, Southern Leyte. Intensity 5 sa silingang mga lungsod niini og sa Ubay, Bohol. Intensity 4 sa pipila ka bahin sa Bohol ug parte sa Southern Leyte ug Leyte Province. Intensity 3 sa Dakbayan sa Sugbo ug pipila ka bahin sa Eastern Samar, Ormoc City, Tacloban City ug uban pang parte sa Leyte. Padayon pa sa paghipos og impormasyon ang Office of the Civil Defense o OCD-8 sa uban pang apektado sa linog. Kung aduna ba'y pamilyang gipahiklin ug mga naangol tungod sa maong linog. Uban ni Clans Gabutin, Femari Dumabo, Balitang Bisdak.